Podcasting Team Webinar Series ni siya kay mag-conduct ito ang online seminar through our official Facebook page matag Friday 10 to 10:30 in the morning. Muna nga, stay put lang mo sa inyong mga balay kay kami maghahatag ninyong updates through online. Kay kabalumi nga lisod kaayo ta magkatapo karong panahona maong ang Department of Agriculture pinaagi sa ATI ug uban pang ahensya sa Department of Agriculture nagahatag sa plant program nga kita magtanong usab sa atong mga kabalayan aron makasustenta na sa atong mga pang-adlaw-adlaw nga kinahanglanon. Tensa, mananong sa kabalayan? Daw big, wala sila space sa ilang likod sa balay, sa backyard, wala sila garden space, pwede din na. Pwede kayo, Mark. Duy. Kaya pagpananong, dili lang siya nanginahanglan o takukay na space. Mauna siya ang first topic na ito karun sa webinar na itong series. Okay, so di na lang ito pagadugain pa, kaya kabalo namin nagpanikad na sila niha sa ilang mga balay. Kay kauban na ito karun sa ito ang first webinar series sa Agri-Story High sa ATI Webinar Series on Urban Gardening nga mag-share sa iya ang sekreto nga unsaon pag mamahimong malabuon isa gamay lang ang luna. O siya ang tag-iya sa Jaya Secret Garden nga nahimo pong usa ka malambuon o successful nga learning site operator diri sa Northern Mindanao. Walay lain kundi mao kini si Mr. Jonas C. Baya. Mayong adlaw mga ka-quarantine. Pasalamat nata nato ang una sa tanan ang Ginoo sa paghatag kanato og safety nga kahintang may taliwala aning kahintangan karon nga atong na experience. Pasalamatan po nato ang atong panggobyernuhan from our local government unit hangtod na sa atong presidente sa Pilipinas for facilitating this quarantine sa matag panimalay nato nga para rapod sa atong mga kaayuhan tanan. Medyo parehas na gibati karon nga medyo gilaay gimingaw na diya sa atong mga panimalay kay naanad lagi ta nga manginabuhi sa gawas o maglipay-lipay sa gawas ingon ana pero kung saan taman nga naaman taan nga situation karon busa tungod ni ini tugutin mi ninyo with the Department of Agriculture Agricultural Training Institute nga maghatag kaninyo gamay og linghaw at the same time maghatag ka nato og gamay nga pagtulunan mahitangod sa unsaon pag-establish unsaon pag ang isa ka garden sa atong mga tugkaran labi na nga kitang tanan na atay mga bakanti siguro nga mga luna diha mga bisag unsa na lang nga mga kagamitan pinaagi ani nga video we hope nga ma-inspire mo namo unsaon paghimo pag-establish sa isa ka malahutayon o malungtaron nga backyard garden o kining ginatawag nato nga urban gardening. So I gotta get through it and the only thing I know is to love what I'm doing never give up never slow till I finally prove it never listen to the no's I just wanna keep moving keep my head up when I act head up that's a fact never looking back I'ma keep myself on track keep my head up staying strong always moving on. Dili na to ikalimod kita nagpuyo diri ibabaw sa yuta nga kauban nato si Haring Adlaw ang tubig, ang hangin, kauban nato labi na sa atong mga panimalay karon, atong mga kapamilya, atong mga kapuso nga adunay mga utok, adunay kasing-kasing, aduna poy kamot ug kusog nga igigo makatabang kanato sa atong mga bulaton sa panimalay. Aduna pud kitay enough ug daghan nga panahon. Aduna kitay gamay ug dako nga salapi. Ug aduna kitay mga butang-butang nga naa sa palibot nga pwede nato ma-utilize para ma-establish ang urban garden.
Nganong kinanglanon nato nga ma-establish ang urban garden tungod kay kinahanglan na gyud siya. It's an urgent. We need to be possessed. Ang possessed nga term, dilibot pasabot nga kinanglan ta ma-possessed sa COVID-19 nga virus. But kinanglan ta ma-possessed. P stands for productive. Kay walay gamay nga luna kung ang atong huna-huna luag. Kinanglan nato nga ang atong mga backyard mag-produce og organic og safety nga mga pagkaon. Kinanglan na gid nato nga ang atong gamay nga luna ato siyang punon sa mga makabuhi sa ato, punon sa kalipay, punon sa panagigugmaay og punon sa panaghinagalaay. Most importantly, we need to establish a garden nga dili lang tungod kay naay COVID na garden ta. We need to establish a garden nga sustainable. Mulungtad hangtod na sa generation to generation. Ginatawag og urban permaculture. If that can be sustained, there's no reason nga kita tanan dinhi sa kalibutan, dinhi sa atong mga tugkaran, magpuyo nga malinawon og malipayon. There's a need to have a garden nga ma-enjoy ka, enjoyable, because you are producing a food throughout the year. Dayon, since gamay ang atong mga luna naara sa atong tugkaran, it will be very simple to maintain and to sustain. Dayon, simple nga mga butang mahimo sang simple kay matabangan nato within sa mga members sa atong mga family, because we need to educate. It's a high time to educate our children that we need to plant, we need to cook what we planted, and we need to eat what we cooked and what we planted. Because backyard garden is also talking about diversified gardening. Nga dili lang pitsay lang tanan ang atong itanom sa atong garden, kay joker kayo kung pitsay ra tanan throughout the year. So kinanglan diversified. Malingaw ta kung ado na tay isda, manok, baboy, pato, mga vermiworms nga magtabang pod sa atong sa decomposition process sa ato ang mga biodegradable sa ato ang mga panimalay. So with that, kung naatay diversified backyard garden, mahimong diversified pod ang atong panginabuhi o ang atong lifestyle. Usa sa mga example sa urban garden na mao ang Jaya Secret Garden. Ang Jaya Secret Garden is 10 years old na integrated and diversified garden nga makita gyud sa sentro sa Malaybalay City. Iyang address, Comiso Street, Barangay 1, Malaybalay City, Bukidnon. Halusa ka na to na problemahan kung unsaan na to pag-garden karon. Kay unang-una gamay ang atong wala tayong mga resources kaayo nga mga pwede magamit nga naa sa ato ang mga tugkaran. Pero dili na to na siya himuong babag. Kay naipanultihon nga kung gamay imong luna, luagon ang huna-huna. So karon ako mong istorya, ako mong sharean
sa ako ang mga experiences unsaon pag-garden sa gamay nga space. Dahil ipakita na ko sa inyo ha ang alternatibo, pinaagi ni ining ginatawag nato og container gardening. Una natong buhaton sa atong container gardening is atong i-gather ang tanan nga mga posible nga atong magamit. Sama na lang ni ining recyclables ug uban pa nga mga gamit. Ipakita na ko sa inyo ha ang among mga natigom dinhi sa among ang balay nga mga containers nga pwede nato matamnan. Usa ni ang galon, styrofoam, mineral water container, naapot kitay mga balde, naapot kitay mga plastic container, no? Tanisya. Naapot kitay crates. Kung naapot tayo mga use na nga mga kaang. Sa inyo ha, wala ko nakabalo kung unsa ang posible ninyo nga magamit. Pero basig na ipipila diha, pwede na ito na sa gamiton. Diri sa among garden, ginapractice na mo ang ginatawag nga zero waste management. Reuse, reduce, recycle. Monia siya among material recovery facility diri where tanan nga pwede pa magamit sa garden among ginatapok diri. Na anytime gamiton. Muna na siya dahil if you have noticed ang amuha pong MRF, ang iyahang bedding, ang iyahang flooring, kuan po siya. Mga biodegradables po ni, no? Oh, kita ninyo na po ni siya mga aliwati. Kung kapuyan na po ta mag-recycle sa mga recyclables ato ang mga panimalay, na po'y available ng mga ready-made or ready-to-use, ready na siya nga gamiton ng mga pot or containers nga available sa agricultural supply. Sama na lang niini. Kini siya nga kagamayon gamay lang nga tanom ang gamay nga tanom ang gikinahanglan niini. Pwede ani. Okay? Dayon kung dako pod nga tanom, dako pod nga pot ang imuhang paliton. Kasagara sa atoa, gusto gid magtanom kay lagi ang pagtanom sa atoa mga tagsa-tagsa ka mga tungkaran, dako gid kay makatabang. Kasagara gid nga problema, kung maingon ka nga mananom, naa gid maproblemahan gid ta sa yuta. So, ako karong i-explain sa inyo ha, unsay ato ang pating mix, unsay gamito nato nga yuta para gwapo ug patsada ang atoang tanom. Karon kung unsa ang naaaning mga component nga naa din ni karon sa atong pating mix. Okay. Maguna ta dito sa ato ang kukupit. I'm sorry wala kay kukupit karon pero kamong naa diha sa daplin sa dagat, daghag mga lubi, available na sa inyo ang kukupit. Unsang naa sa kukupit, magkos ang kukupit sa ato ang soil mix nga mahimong puros, buhaghag ang ato ang yuta. Dahil ikaduha, ang kukupit, pagkatabang siya sa water holding capacity, gwapo-gyapon kayo siya mag-hold og tubig. Okay, sunod, ang sodas. Unsa ang naaani atong sodas? Ang sodas, kung makita ninyo, naa siya ay water holding capacity, then naapod siya ay, kung tanawan po ninyo siya, buhaghag. Okay, sumunin siya ang atong ang sodas. Puros, dayon naasay water holding capacity. Okay. Sunod dayon ang atong decompose na nga animal manure. Ang decompose na tong animal manure naasay kanang nutrients, naasay nitrogen, phosphorus ug potassium. Another dayon is kusog pud siya sa water holding capacity. Sunod dayon ang atong compost. Kanisya no, atong ilhon karon unsay diferensya sa compost ug vermicast.
sa vermicompost o vermicast. Ang vermicompost mo pa niyang naong wala pa siya naayag. Okay, pero pwede na siya gamiton nga i-mix sa atong tanom, sa atong yuta. Ang vermicast naayag na ni siya, mo ni siya fine na kay sa tan-aon. Okay? So, unsa karon ang naa sa ato ang compost, naa siya nutrients, then naa sad siya water holding capacity o. Naa siya water holding capacity. Dayon, naa pod siya microbial activity. Kung makita ninyo, nakita ninyo, naagi mga aliwating na present, di ba? Hmm. Ana siya. So naa siya microbial activity and other microbes dili na nato makita sa atong mga mata. Okay. Sunod dayon, ang ato ang rice hulls. Ang ato ang rice hulls, kung nakita ninyo, wala siya nutrients. Pero matabang siya nga mahimong buhaghag ang ato ang yuta. Okay? Puro siya. Sunod dayon, ang atong carbonized rice hulls. Ang atong carbonized rice hulls, poros, makatag siya o magkos siya nga mabuhaghag ang ato ang yuta. Ikaduha, ang carbonized rice hulls na ito naasay nutrient. Again, poros, naay nutrients. Dayon, naasay water holding capacity, naapagay nutrients. Okay? Dayon, sterilized. Therefore, ang kaning mixture sa carbonized rice hulls o vermicast, mauni siya ang number one garden soil in the world. Nga na-prove nga, gwapo yung kayo kung sila yung mamix. Sunod dayon, nga recommended nga mixture is isa ka kukupit, isa ka kukupit dayon isa pod ka part sa compost kani kukupit plus compost isa ka compost dayon isa pod dayon ka soil. So one compost, one kukupit, one soil mix together na kompleto na gyapon na siya. Another mixture is kining kung daghan tag kulang, wala taaning vermicast, wala tay carbonized rice hulls, wala tay rice hulls, wala tay iti, wala tay compost. Another option is mag-mix ta og 3 parts sa soil, 3 part aning soil, dayon isa ka carbonized rice hulls, isa sa carbonized rice hulls dayon 1 animal manure. Pwede sad kani, isa ani, isa ka vermicast. So again, 3 part of soil, 1 part of carbonized rice hulls, and 1 part of animal manure. Kung ato na siyang i-mix together, mix na to properly, mahimo na siyang complete. Ato ipakita karon ang usa sa mga recommended nga soil mix. 1 part sa carbonized rice hulls, 1 part sa soil, 1 part pod sa vermicast. Kung atong i-analyze, ang carbonized rice hulls mo ay magpapughay. At the same time, naasad sa nutrient. Ang ato ang yuta na ay nutrient, sterilized na niya, ato na ninggilapuan, dayon, naapod siya ay water holding capacity. Kung tanawan po dahil nato, ang vermicast, nasa water holding capacity, naasay complete nga nutrients dayon puros pod siya. So karon ato ni siyang i-mix together. Atong klarohon nga dapat ang pagka-mix sa atong yuta dapat sakto gid sa mga pagkabuhat para ang tanan na component, ang vermicast, ang yuta, ug ang carbonized rice hulls ma-mix gid siya. Sama ra gyapon sa nag-mix ta sa semento. Okay? So, unsaon sa pagbuhat, pwede siya bare hand, no? Ana siya. Dayon, adun siya diri sa taas para mag-mix. Okay? Thank you.
pwede po siya gamitan ng pala. Okay? Okay, so muna ni karon atong na-mix nga yuta. Kung atong tanahon, i-check na ito siya kutro. Puros, di ba? Ubhay. Ikaduha, naasi water holding capacity. Wala. Kanisya, wala pa ganyan na ito siya bunyagi. Pero, kuha na siya. Maklaro na siya. Dayon, sunod dayon, naasi nutrients. Kaya nga ito ang vermicast, ang ito ang yuta, na nutrients. Okay? O kang atong carbonized rice hulls. Then ikatulo dayon, kita mo ganina sa atong gina-spray, muna siya ang microbial, beneficial microorganism na atong gina-spray. Human ato mamix ang ato ang yuta, mag-decide na dayon kita kung asa dayon, asa na ito ibutang ang ato ang mga pots or mga container. Example, mag-decide ta, ibabaw sa atong terrace, ibabaw sa ato ang mga atok bakaha, pwede sa sa ibabaw sa kural, no? So after nga maka-decide ta ato na din siyang ibutang dito, dayon ang yuta dato nato sa nahimutangan sa atong mga pots ug ato na dayon siyang okay. So nana bunyaga na to. Okay. Dili sa dayo nato ni siya diritso tamnan. Actually, pwede siya nga tamnan na siya diritso kay sterilize naman siya. Pero, mas maayo yun nga 10 to 15 days ayha pa nato ni siya tamnan. Okay. Kung sa timailhan nga pwede na ni siya tamnan, kay naanay mang tubo diri gagmay-gagmay nga mga green or sagbot whatever nga magtubo diri. So kung naanay kay magtubo diri, that means ready na ni siya tamnan. God created us to be in nature because nature is not just a place to visit. It's a home. He allow us to be in the garden, not just to consume everything in it, but allowed us to go, grow, and glow. Let us help each other. Let us protect each other. Let us plant, plant, and plant. Bye for now. Kita kita sunod. Friends, ang atong unang webinar episode ni Ining Buntaga, ang Introduction to Urban Gardening. Og dili atong nahibaw-an kung unsa gid ka importante nga aduna kitay gardens ato ang mga panimalay. Og dili lang kay karong panahon nga naka-quarantine kita, kundi lifetime usab kini. Lifetime? You mean forever? Grabe ha, nari forever sa pagpananom? Og nahibaw-an kun nato ang mga butang nga pwede natong gamiton sa atong mga balay, no, i-consider na nato ng mga trash or kanang patapon na pwede din nato gamiton sa pagpananom. O sa paan na dili nato kinahanglan ang dahok nga luna para kita makapananom sa atong balay. Yes, that's right, Mark. Kay mo po ni siya ang bonding time para sa mga pamilya ka doon. Kaya diin, naka-enhance quarantine man ta. So, it's a good bonding, di ba? Mm-hmm. O hinaot pa unta, lalo na kamo'y nakakunan sa atong first webinar episode dini sa ATI. Og magsugod na kamo sa inyong mga pagpangandam aron purhon sa sunod Biyernes, makasugod na kamo sa pagtanom sa inyong mga gulay. Pato mga ka-agri friends, see you next Friday para sa sunod na kong episode ni Ining Webinar on Urban Gardening. Pagkata niyo sa abang ang mga reminders para sa sunod ng mga episode. Ang ibalik usab ang mga painumdum. Una,
Kinahanglan ka mo register para mahibong official participant ani nga webinar. Ang ikaduha, kumpletoha ang tibuok webinar episodes kay muhatag kami certificates para kaninyo. Ug ang ikatulo, siguraduha nga mo comment ka sa imong full name ug i-share kini nga live webinar para ma-check namo ang inyong attendance. Hi guys, sa among mga kauban sa buhatan sa ATI, please stay healthy, stay at home, pray lang ta, and plan. Ugmo ka itong mga ka-agri friends. Ako si Kim. Ako si Cass. Ako si Mark. Ugmo kini ha? Agri Studio High sa ATI webinar series on urban gardening. Tagang salamat! Bye-bye!